laki, dinukurangan pa lang dita kablubong. Pagkukumalan din ang dutan ta, isurat ko dyan panagayat cooking kasi ako itong pataro pa, amta ano mariknam. Merienda tayo pa kakabisat, kasaba cake. Okay lang. Nagdadamaga ka. Nga dyan. Kasano timang lipat? Ah, okay. Kasano pa nagayat mo kanya? Alam nga. Ay, ayatin ka every time. Every time? Ay, every hour, every minute. Aha. Kurang aja eh. Kurang? Kurang aja ngayat tata. Every second, every day. Kurang lata. Ay, napo. Ay, ayatin ka takablubong. Takablubong. Ala, sige, umanaya. Manayam? Manaya. Kuna laki, dinukurangan pa lang di takablubong. Pagkukumalan din ang dutan ta, isurat ko dyan panagayat cooking kasi ako itong pataro pa, amta ano mariknam. Effect na aja. Ang katawa na ang Ikwadrom. tama lakay. Kasano ka na ba panagaya mo kanya? Narabaw. Kaslagkalkalin tugkong. Kaslagkalkalin tugkong. Kaslagkalkalin tugkong. Nagrabaw mo gaan pa, nagaya mo kanya. Ay, naunag daytan. Nagkakadugong. Oy. Nyamot ka. Namamit, hindi mas ata. Letis na. Dalaga na yung masatoy. Nagadugag cream na. Okay lang, basta mad-odonom na. Walang yung malay. Sa damihan mo. Apat to, puno yan. Bulo mo. Hindi masibalot. Iraman ko di ito tilas na.